Hayigsoon, allow me to pray your life right now. Kabalo ko nga, ikaw ang tao nga feeling strong but deep inside, naluya na kay mga weaknesses. It because muulaw ka mag-share sa imong friend, sa imong family, kung unsa ang imong ginabati. But allow me through my prayer nga mga itag-guide sa Ginoo, ang imong challenges karon ma-overcome na nimo, dili pinaagi sa imong kaugalingon nga kusog, but pinaagi sa pagkamaayo sa Ginoo nga siya ang nagahatag sa matagos sa atoa ug kusog. Every challenges nga ginaatubang nimo or nako karon ma-overcome na to, it because sa grasya sa Ginoo. And pwede ko nimo sabayan sa pag-ampo habang ginalantaw nimo ni nga videos nga atong mga challenges atong i-declare sa Ginoo, mga trials, mga fears, burden, it because ang atong Ginoo makagagahom. And the said tang kini nga prayer to bagon niya ni pinaagi sa atong humbleness and sa atong pag-seek o guidance sa iyaha. Let us pray. Ginoo nga labing gamhanan, we pray Ginoo sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Kabalo ka Lord kung unsa ang among mga kabalaka, even man Ginoong Dios sa naasa among kasing-kasing karon. Lord, nasayod ka Ginoo nga sa matagusa sa among nami mga fears and dapat may mga doubt Lord sa among kasing-kasing. And Lord, especially sa among situation karon Ginoo, kini nga mga tao Lord nga muulaw mag-share sa ilang mga ginabati sa ilang friends, families, kay kuno dasig sila, ligon sila, but deep inside Lord na mga burden feelings, na mga kasakit Ginoo nga ginatago lang nila Lord, it because dili nila gusto nga makita sila nga gikapoy, dili sila gusto nga makita sila nga maluya. But deep inside Lord, just suffer sila Ginoo sa tanan nga mga klase-klase nga mga sicknesses sa kinabuhi. And I pray Lord Jesus, through your presence, through your Holy Spirit, na may maghahatag sa amoa o kanang kadasig. Lord, liguna ang among kinabuhi nga ma-overcome namo Ginoo ang mga challenges Lord. Ma-overcome namo ang trials dili pinaagi sa among kaugalingon nga kusog. And I pray for this people Ginoo nga nakakita nining video nga na sila sa situation nga kagulanan, na sila sa situation Ginoo nga doubtful sila Lord, it because nabalaka sila o ang uban nabalaka sa future nila kung paano sila makasurvive sa kinabuhi. But allow your presence Lord na magahatag o magahandle sa ilang kinabuhi Ginoo. And Lord, I pray for these people nga makaya nila Ginoo ang ilang situation. Dili lamang pinaagi Ginoo silang kaugalingon nga kusog, but through your presence, through your guidance Ginoo, nga ilang gipangayuan ug tabang ma-overcome namo ang mga challenges Lord Jesus naagi sa imong tabang ug giya. Lord God, sa among situation sa kinabuhi, I pray ikaw maga-protect Ginoo kung unsa man ang among ginaatubang nga mga trabaho Lord, i-bless Ginoo ang tanan-tanan. Tuguti Ginoo ang kasamok sa among kinabuhi. Tuguti Lord ang mga temptation na kanunay magababag Ginoo, maga-interrupt sa among kinabuhi. Lord, dawat ang among pag-ampo. In Jesus name we pray, amen and amen.